Kabantay mo, kani ganing tao nga nagtuog rebulto, unya shira nimo sa pulong sa Ginoo, sultihan nimo, di gyud kasabot bisag unsaon. Kabantay ka na. Tungod na kay final ang balaang kasulatan, no? Nga ang rebulto ug ang naghimo sa rebulto managsama. Yes, managsama na. Unsa man ang rebulto makasabot? Makasabot ba ang bato? Makasabot ba ang kahoy? Dili. Mao nang ayaw katingala kung makakita kag tawo nga perting gahiagyod pasabton sa pulong sa Ginoo. Kanang mga tawo nga nagsimbag rebulto, mao na number 1. Yes, mao na pinakarason nganong dili makasabot ang tawo sa pulong sa Ginoo. Ngano man, kay di lagi makasabot ang bato ug ang kahoy. Di ginakasabot o manay buot. Unya ang balaang kasulatan final nagingon nga ang rebulto ug ang naghimo sa rebulto managsama. Sa akong translation, ang rebulto ug ang nagtuo sa rebulto managsama. Pareha mog utok, meaning mao nang dili kasabot bisan unsaon og pasabot. Unya ang pait pagidana kabalo kag unsa, tinunglo ang tawo nga nagtuo sa rebulto hangtod sa ikaupat nga kaliwatan. Mao na nga hangtod nga dili nimo buhian ang imong pagtuoan ng rebulto, dili ug dili gyud ka kasabot sa pulong sa Ginoo. Wala gyud kahumanan ining isyu mahitungod sa gitawag og rebulto. Kini atong mga higalang nga mga sulpot, magsige balik-balik atake mahitungod sa rebulto kita pod. Sige po tagbalik-balik og tubag. Pero nabiya panultihon unta nga one word is enough for a wise man. Pero ang problema kining mga tawhana dili man gud ni wise. Manang hinungdan nga gahi kay pasabton tibagnol kay panabot ba concerning sa mga biblical and theological presentation sa nakasulat sa balaang kasulatan. So natin tulo ka punto sa paghatag og tubag niining ato ang higala nga sulpot. Number 1, kung ang prinsipyo nga magbaton ka sa gitawag og rebulto, makaingon ka nga di daw kuno makasabot kay kuno mapariha daw ka sa rebulto nga imuhang gibatonan. Ang unang naiguan na ang Ginoong Dios. Nga naman kay ang Ginoong Dios mismo nagpahimo sa rebulto didto kang gitawag Moses, Exodus chapter 25 verse 18 to 22. Subot ba ding ipasabot ang Dios wa kasabot o di kasabot bisag usang pagpasabot? Ikaduha nga tawag anang punto sa first point. Ikaduhang argument nato sa first point, ang Israelita. Naman to tawag ini mga rebulto mismo sa templo ang ilang rebulto. Sigamti pa yun, tag 15 feet. Not less than 15 feet ang kadakatason sa gitawag og rebulto. Bot ba ding ipasabot ang mga Israelita kaniadto nga unang katawhan na gipili sa Dios. Dito sila makasabot, sama sila sa gitawag og mga rebulto. Dili. So kung kanang ingon-an ng klaseng prinsipyo ang ato ang sundon, mahulog nga inyong gisungag or inyong gikontra ang balaang kasulatan. Kung gikontra ninyo ang balaang kasulatan, tablara nga inyong gikontra ang Ginoo nga atong Dios. Di ba? Manang simbahan Katolika, naghimo og tawag ini mga rebulto dili aron kay diha mi motuo. Diha namo isalig ang among gitawag pagtukong dili among gihimo na ami gitawag og mga rebulto sa mga santos tungod kay nag-ila kami sa Dios nga mo ihinungdan nga nangahimo ng santos kanang responsable nga gihimuan namo rebulto. Number 2 point. Kanang inyuhang giingon nga may sama kamo sa mga rebulto, silutan kadtong gitawag og mga tawo nga nagbaton og mga rebulto, kanang ang mga rebulto particular na that refers to the images and statues of the idols. Mga Diyos-Diyos. So ang gidili sa Ginoong Dios kadtong mga rebulto sa mga Diyos-Diyos giila nga Dios. Onya ang pagsalig gisandig didto sa mga rebulto kay nagtuo sila nga kanang maong mga butanga ilahang gitawag og Dios. Mabitaw di ba? Kanang gi-quote nimo sa Exodus chapter 20 verse 3 to 5. Kung ato ang basahon, ayaw pagbaton og laing Dios gawas nako. Ngano man kay ang mga kanang mga butanga giilang-ilang nga Dios.
og nisalig sila sa maong mga butang nga ila ang Dios o ila ang makagagahom. Dili man na mo gihimo sa simbahang Katoliko. Ang naa sa simbahang Katoliko, ribulto sa mga santos, pagpadayag ka na sa presensya sa Ginoong Dios o pagpadayag ka na nga ang Dios tinubdan sa pagkasantos tungod kinaay mga tao nga nahimong santos tungod sa tinubdan sa pagkasantos nga mao ang Dios. Nya kanang mga ribulto representasyon na sa mga taong santos. Lugaya ba gyud ninyo kasabot no? Tibagnol kay mo og tawag ini panabot concerning anang moong mga butanga ba. So again, wala ti supak sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ang atong kasupakan kanang giingon ni San Pedro kanang inyohang ginabuhat nga naay mga butang nga malisod sabton sa mga sinulat apan ginatuis sa mga walay alamag ug sa mga matutuhon. Mo'y magbit-bit kaninyo padulong ngadto sa kalaglagan. In Leviticus chapter 10 verse 10, ilhon ninyo ang butang balaan ug dili balaan. Mo na ka third point. Ilhon ninyo ang butang balaan ug dili balaan. Iyang problema sa inyo, di mo magkabalo mo ila unsay balaan ug dili balaan. Nga naman sulpot lang manggod mo. Ang mga sulpot nga way connection sa Ginoo nga Dios nga diin mo igitudlo sa mga apostol, wala sila kailaw kinsa iya sa Dios ug dili iya sa Dios. Kutob ba sila sa nakasulat, pero ang problema na wa sila masayod kung unsa ang nahibutang o unsa ang kahulugan sa mga nakasulat. Di ba? Sa balaang kasulatan, ingon sa balaang kasulatan, ilhon ninyo ang butang balaan ug dili balaan, ang santos ug dili santos. Kamo, laban mo mga butang santos. Wala Wala may mga butang santos nga naman kay wa may koneksyon sa Ginoo nga atong Dios. So mo na nga pataka lang mo gyawit man nagiingon ni San Judas Tadeo, ingon pa niya kining mo mga tawhana nagbiay-biay sa mga butang nga langit nun, mga butang nga langit nun ug mga binuhat nga mga langit nun kay wa nila masabti ang maong mga butang. Kano wa magasabot kay sobra pa sinibulto ning mga tawhana tibagnol og panabot. Tibagnol og panabot. Mo na mga higalang may igsuon kapilata sig balik-balik inig tubag. Pero worth it manggihapon nga naman kay ang mga Katoliko nga mga inosente nga nahiluan ining maong mga tawhana mahatagan og igong pagtin-aw ang ilahang mga kalibog o ang ilahang mga kanibitong mga pangutana kay kini mo mga tawhana mo man ni maka-create og pangutana sa ilang mga sa pangunahon sa mga inosenteng Katoliko kay kini mo mga tawhana ang mga gisulti sa balaang kasulatan ilang balit-aron ba mingon ang Ginoong Dios nga okay, mo sa dili pwede. Kung may dili pwede, himuon nilang okay. Di mo nang balang kasulatan, ayaw pagbuhat sa larawan sa mga Diyos-Diyos. Okay ang Katoliko. Yaw may mga larawan sa mga Diyos-Diyos. Pero ang balang kasulatan mismo, ang unang katawan sa Diyos, even ang Diyos mismo, nagpabuhat og larawan sa mga balaan. So ang muti pasabot, nga nang wa man na sila. Nga naman, kay again, ako nang balikon, kining moong mga punduka, kining moong pastuya, wa man ni koneksyon sa Ginoo nga atong Diyos. Muna bisag kung saong pasabot, di gyud makasabot. Nga naman, kay sumala pa ni San Pablo, kining mo ang mga tawhana, gibutaan sa hari aning kalibutan. Kisa man ang hari aning kalibutan, ang yawa. Muna gini mo mga tawhana, lupig peributo ini. Nga naman kay, nagitagaan sa Diyos og panabot, di kasabot. Pang ributo kaya way panabot. Mabisa sa anong panabot, pasabot di man na makasabot kaya umasalay panabot kamo, gibutangan mo sa Ginoo nga atong Dios og panabot pero di gud mo gustong musabot. Nga naman kay ang inyong salabutan gibutaan sa hari aning kalibutan. So again, kanang gisaway sa balaang kasulatan nga mahimong sama unta sa mga ribulto, refer na sa mga Diyos-Diyos. Walay labot ang ribulto sa mga santos. Kay mismo ang Diyos o ang katawan sa Diyos nagbaton og mga ribulto, pero wa gyud nahitabo nga gisaway sila sa Diyos kay mahimo silang sama sa ribulto nga ilahang gibatonan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo
sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.